A day in my life as a tendera nganing laag na pod. For today video day kay naa mi ana sa Carmen. So dugay na dining video ha guys kay katupan ning last December 9, 2025. So mao ning ikaduhang lights nga akong nahalaagan ang kahayag sa Carmen. Kay since first na akong nalaagan nga lights kay ang Christmas tree sa Tagum katong kauban ako ang akong mga amiga. And then ang ikaduhang laag nako sa mga lights so mao ni diri sa kahayag sa Carmen. So mao ni ang gitawag guys nga Kahayag Festival. So mao ni ang usapod sa mga lights nga ginadayo gyud sa mga tao no gikan pa sa una. Pero natingala ko sa Carmen karon nga kanang dili siya ingon nga bongga kaayo. Simple lang siya no, lahi ra gyud siya kay katong last 2022 ug 2023 nakalaag ko diri so nindot kaayo jud ang pinaka nindot jud katong 2022 so pagka 2023 nindot siya pero dili gyud ingon nga nindot. And then ang karon nga katong last 2025 kay since 2026 na ta karon simple ra jud siya kaayo no, dili na gyud siya ingon nga kanang bongga kaayo nga pareha sa una. Nakaingon ko nga naunsa naman ning Carmen nga imbis kay bongga kay mao jud ni ang ikaduha-duha ni siya sa pinakasikat nga mga lights sa una guys kay ang pinaka number 1 jud sa una kay ang Diwanag Festival sa Montevista. Walay makalupig sa Montevista kay dako ba ng Montevista. And then permitted jud nindot ang ilahang lights dira and then segunda ning Carmen. Maong natingala ko nga dili na jud kaayo siya ingon nindot karon ambot basig nagtipid sa budget or na short sa budget unsa ba. So kanina lang jud ang dadala-dalag bida diri guys no sa ilang kahayag. So diri na lang jud nga part ang murag arang-arang og mga nindot-nindot jud gamay nya. Sa una ang kaning ani nila ilahan ning ginapasudlan no pero karon dili na ka makaduol kay since gibutangan nila og murag kanang aliba murag gikoral nila no dili na ka makaduol igo na lang ka makadungaw-dungaw igo na lang ka mo tan-aw. So kung magpicture ka diha na lang ka sa gawas anang bakal nga ilahang giharang. So maura gid nay nakanindot-nindot diri ang dapita maura gid nay nakadala-dala og bida-bida kay ang palibot very simple na lang gyud siya kaayo. So mao na ni ang ilahang kuan diri ano. So diri ang part sa una nindot kay na diri kay naanay ka ng Christmas light sa babaw nga murag halayan nga basta nindot kay siya og forma. But now kahayag festival na lang gyud tawo nang atong makita nga kuan design diha sa imabaw sa ilahang munisipyo manata na nila or kapitol dili ko sure pero nagbaktas na lang gyud dira nga walay ka view simple na lang gyud kaayo ang kanang kahayag festival ra jud ang nadalag bida. So sa una nindutay kay na diri guys no naagan ikoy picture diri sa una nga nindot kaayo. So mauna kay very late upload na kay ta pero okay ra na kay sayang pud og dili na to i-upload maunang i-upload gihapon nato. And then better luck next time na pod basin sa sunod pohon mga pohon sa December pohon basin og manindot-nindot na ning ilahang lights diri basig mas mabongga pa ani kay aron pud nga daghan pud ang modayo. So pag adto na mo diri dili man jud kay ingon daghan kaayo gamay ra.